Ikumpirma karon sa Moncayo Municipal Police Station kan MPS nga walay naapektuhang individual atol sa pagdahili sa yuta or landslide sa kalsada sa barangay Upper Ulip, Moncayo, Davao de Oro nahitabo kagahapong adlaw December 1, 2025 adlaw nga Lunes. Sa video nga kuha ni Mary May Into Bulawin, makita ang mismong landslide asa lakip sa nadala ang pipila ka mga punuan sa kahoy. Sa interview sa DXDCR MN Davao, kang patrolman na Marvin Balile, investigador sa Moncayo MPS, iyang gikumpirmang timing nga walay miaging sakyanan o tawo atol sa landslide. Atong paminaw ng tingog ni patrolman na Marvin Balile, investigador sa Moncayo MPS. Ano ulan pagkabuntag sir, pagkagabi anang buntag ni ulan siya, then pagkaudto ni kalit ng tahili ba. Pero walay sir, so far katong during sa incident walay na niagi. Wala sir. Wala man po sir, wala man kaloy sino, wala man po yung mga casualties, wala man. Nalisab ng gipahibalo sa local government unit kun LGU Moncayo ang insidente o gilayong gilusad ang clearing operation o karon maagi anas ang dalan sa tanang klase sa sakyanan.